Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Og matag karon og unya. Kung unsay ako mga instructions nimo, kinahanglan nga imong sundon. Og wa kay gayunan mo balibad sa tanan kung gusto. Kay ang pagsupak mo nini, magkahulugan sa kamatayon sa tanang miyembro sa imong pamilya. Anong inyong gihunong ning sakyanan nga ato gisakyan ha? O sa inyong buhaton ako. Brako? Brako? Uy, Barako! Si Draco. Draco ko. Draco ko. Bulog. Bulong. Bulog. Huwag Ako'y tap-tap ang iyang mga mata. Tara nga, bulog ka na ba? Ano nga gawin? Karon, anilawad jumbo kung unsa king napita ang atong nahimutangan. Uy. Niyata sa among dapit? Og ang among payag, wala nila! Hayا mo payagan! Ano ka na nila? Og may dako og bagong bahay nga gituko nila! Manaw ko, Sir Barako ha? Draco lagi! Ang Barako! Taon maluhi mo! Ang akong pamilya! Ingon mo nga ako! Dalawa sa ayaw pagsisulti. Tanawa sa kinsa ng migawa sa kong bahay, Jumbo. Oh. Ang akong asawa, ang akong anak, sila na, sir. Sir, tao, sir, gusto ko mangup nila, sir. Gimingaw na ko nila, sir. Larga! Ay, sir, maluhay mo! Gusto ko mag-insulti sa kong pamilya! Igo na! Alam na? Igo na nakita mo, Jumbo, nga hamugaway ng ilang kahintang. Kay bago o dako na ang inyong bahay. Pinangga ka kas doktor ni professor. Bisan karon lang, sir. Ang ako nga magpahibaw lang ko nila. Jumbo! Oh, Jumbo! Jumbo! sir. Maura na instruction sa doktor. Busa, pilit ang susunod ini. Nakasabot ka! Ha? Kumusta nakakaroon ng kahimtang sa mga asawa, anak? Sila si Tatay Pedro o si Nanay Petra. Kumusta na ka sila? Ilang ipatuo sa kong pamilya nga gidaan ko sa kahigala sa abroad. Aron adto manarbaho. Wa sila kalibutan sa matuon kong kahimtang. Giantos ko ang tanan para nila. Paita. Paita. Makakita pa ka ko nila. Makita pa kami. Hangtod ka na sa ako maingon ini. Hangtod ka na sa ako man. Jumbo? Na, Brad. Anong nagila ka? Hilak? Wawi. Wa ko bilak, Brad.
Oh, wow. Ngisi ko. Mahimuot lang tani mo eh. Ulos man ka ina mo. Lagi, mahuwagin ako eh. Kung nahibaw pa lang ka, Brad, nganong naamaw ko. Kung nahibaw pa lang ka. Ha? Kaya nga naman eh. Oo, wa. Pagtarong Jumbo. Naghiwi ko, ha? Oh. Naghiwi ko diri. Tanawa lagi na siya. Pulos ang gikabuang. Nagtarong tig istorya ni mo. Kuya, suko ka, ha? Oh. Suko ba ka? Ikaw na pinagkaingunan niya? Ikaw na ba? Ikaw! Unsa? Unsa tong gisulti nimo? Jumbo? Patay. Jumbo? Likas na. Kadit! Ayaw sa. Oh, Brad, kung magtudod, ay gunit eh. Magsulti tagtarong. Unsa to yung gisulti nga ako nakaingon nimo? Klaruhi ko. Wa, Brad, buhi ko eh. Jumbo. Giyugtan ko ni mo gunit doon. Brad, sakit kaya kung bukto ni mo gigunitan. Sama ka? Klaruhi sa kung unsa to yung imong giingon. Nga ako nakaingon nimo. Sa unsang bahina? Ha? Wala gikalim. Buhi ko eh, kalimtito noon. Magsulti tagtarong Jumbo. Sakitan ko, ha? Unsa ba ka? Unya gisikitan ka? Ha? Nga naman gisikitan ka? Gusto ko magkiklaruhay ni mo? Wa ko'y angin klaro ni mo. Oh. Yan gawag siya akong kamot nga. May pugong siyang buktor. Unsipot niya pasapot. Doon na siya gitako na ko. Hapit ko ang makapugong sa kong kagalingon. Kasultihon ko niya sa tinuod. Ginoo ko. Unsay buhaton ko niya kawakaimtang. Di mahimo masipyat ko kay gamay na kong sipyat. Diyos ko, mo'y makaluluoy ang akong pamilya. Bahala na tingaling ako'y mag-antos, Lord. Dili lang ang akong asawa o ganak. Napasalamat ko ni mo, Rian. Wa ko ni mo balibari sa kung pag-invite ni mo din sa restaurant. Kay mo gusto mong atong hiskutan ang bahin sa pagtapang ni Elaine. O nagasultin sa mi. Sa dali pa mag-iskot kang Elaine. Mga kog dispensa ni mo. Kay maybe doon na tayo mga misunderstanding regarding sa kahimtang ni Elaine. Tungod kay wa tay laing kilantaw, Robert. Kundi ang kaayuhan ni Elaine. Nakasabot ko sa tanan. Thanks. Ay naghuna-una. Anyway, Kadiyati ay. I would also extend my gratitude sa akong pasalamat nimo. for what? Sa imong pagluwas ni Elaine, batok ni atong attorney kasaligan. Nga wa damha, imong napatay, nga buot untang mo among-among kang Elaine. Nagsagol nga akong gibati, Rian. Makaingon ko sahay sa kong nauna nga dili ko buot nga makahimo adto. Gamo patay og tao. Apan Sayop man tod ang pagpatay og tao. Apan kinsa man kung mapasol nimo, Robert. Nga nakahimo ka adto aron man lang imong panalipdan si Elaine. yes. Mao na labing minungdanon alang nako. Nga safe si Elaine. Gawa gid siya mahitabo sa mga kamot niya adtong salpares nga attorney kasaligan. Apelyido rin kasaligan na tawhana da. Pero sukwahi ang yang matuod nga pagkatao. Tinuod gina. Pero, kadihat. Kaysa may nakasulti ni mo nga netong hikayo na. Gidana ni attorney kasaligan si Elaine. May mga tao kong ipapangita ni Elaine. Og tuod man, naibawaan ginako kung diin siya mag-abot niya atong higayon na nga bibiya siya sa iyang kanhing gipuyan. O kay ako siyang babantayan, mauto nga nanawag din sila nako nga mao ni ug mao na.
Mao ba? May isip ka ni kay why mi file og kaso nimo tungod sa nahitabo? I mean, sa kamatayon ni attorney kasaligan. Wa tingali tarong ang mga parinti ni bisin kinsa nga napatay nako tungod sa buot unta nining pagpahimos, pagpanglugos. Kay mahimong ang impresyon sa tao, may konsinter sila sa kipuhat sa kriminal. Mausab. May nalang sab gani kay nakadaka si mong lisensyadong armas. Dahil nagatundaan sa kong auto. And I know, ang kaugalingon tang sakinan, mag-consider na og extension sa atong bahay. Nga may mong anha ni mo ibutang ang imong lisensya nga armas. Lisensyado kini. O gikonsiderar ka na sa balaod. O sayod ka gyud ni ana kay pulis ka, Rian. Tinuod na. Pero, unsa ba nga, murag akong hisabtan, nga the way ka nga nangutanan ako, it seems, nga gusto mong ipa-emphasize nga dili ko unta patyon si Atty. Kasaligan. Am I right, Rian? Mauunta na angay nga mahitabo, Robert. Apan kung gikinahanglan sa higayon, unsaon taman, di ba? Well, di na tabag-ishoot pa niya ng butang nga, Rian. Anyway, hitabo na ka to. Huwag din naman mong mabalik pa. The most important there was I've done the right thing for Elaine and she saved Luasia. Okay. Okay? May ipangutan na di ko nimo kun nasayod ka na ba sa balita, Robert? Sa unsang balita? You know Dr. Ching, di ba? Yes. He's Siya ang psychologist nga imong gipatabang ni Elaine. right. He was robbed and murdered. Di pa lang gitugay. What? Oh Gitulis siya og gipatay. my God! No! He's a good friend of mine. Sa imong paminaw, wa ka ba'y naibaw-an nga mahimong maoy makahatag og lead sa kasulbaran ni ining kasuha? I'm so very sorry, Rian. I don't have any idea. But anyway, it happened. That's life. Di ba? Bitaw, di kita makasiguro kung asa takutob ug kung kanus ang adlaw nga kuhaon na sa Ginoo ang atong kinabuhi. May mo bang si Elaine na lang ang atong iskutan? Mas minungdanon siya, alang ako. Is it true, sir? I mean, Robert, nga mihatag ka niya og cheque worth 100,000 isip pahalipay niya sa pagtabang niya kang Elaine? Rian, I want Elaine be our topic, okay? I need your help to convince her to return to the apartment where she stayed for a long time. Nay mo pa, Rian. Dili siya gustong hisgutan si Dr. Cheng. Matod niya higala sila. Pero, naunsam na kong huna-huna. Bisan unsa naman ang musod. Nganong dili naman mapalik ang akong maayong pagtamod ug pagsalik ni Robert. My God. Hapit na gyud ko maopsi sa kong pailog ni Morian. Di patungod ni Elaine nga gusto kong imong tabangan. Dugay ko nang ikong bihag o gipatay babayan na ka. Dugay na unta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!